Nah. Babang ko doon, di ba bilang harus pikas oh. Sige, perasan yun. Ewan na, nagdagsa na. Teksa lagi. Jangan mau yuk. Udah diwit sige. Gamay ra? Diwit. Gamay ra, Cik. Di na rin madas magan. Karisa dayon. To, ikaw mo'y nailhan kanunay. Balik dire aron mapasaka na sakayan. Bro, dayon na bro. Dili na dayong pasan yun. Pasaan yun, pasaan. Pasan na lagi, pasan na. Aduh. Nas, lagi sa kore Nas. Nas, lagi sa kore. Sama na ko. Daog. Tulo ba yung titi ba? Sudah nun? Aha. Daog yung nadoy? Daog na, gisunod kayo kung ano to. Daog ka. Namili sa Uganda. Pugi. Kuyog koy. Tanaw ko to, gana isda lagi. Daga ka isda to sa taas. Naa. Muna mag-iaisan, kabugnaw kay dagat. Muna mag-iaisan nang kuha. Mas kabugnaw. Kini yung bukan mo ilahang gi. Oh. Iaisan deh. Ay kabalaka ko ito taas oh. Siwit. May dakang siwit. Ibo daw diwit. Ay gagmay mo. Ano? Kare kay kang kuan. Ang Alicia mi. Yare. Paras Madrid. Tulaon lang ni tulaon. Kay please. Kisi-kisi pag yun. Lagi main na. Uy, way labot ng butiti ha. Ang utite dai na. Butiti. Tanaw pa sa tanaw na ko sa. Apil mo ni sa kuan. Ilang kilo
kilo ni palutpot. Palutpot. O lagi, palutpot lagi dago. Nang! Sa mananawag ka? Alma! Ako anik yo. Isa lang ha, magpili sa kadit ha. Oh. Pila man. Ay. Nana. Kahig na, kahig. Pili ng tikyo. Uwan na. Gandahon. Isda ni kyo. Ano kailangan? Ha? Pugot to, pugot. Hindi ka pugot. Oh, hindi pugot. Ano naman ako sinugba ni Bay? Di nang taga, inani kalapad. Sa St. Luke's. Inani kalapad, inararapag na. 600 inon-on. Ginoo ko. Uy, 600. Nila, St. Luke's Hospital. Oo. Dito kami napatambal ito ni. Sus, ginoo. Kaugtarong gusto. Sumahala man kay ani, duwa na ni kilo dito. Pagkita ko yung plato timbangan, bay. Sus, di kita kapalitan ni. Agoy na ko. Tumbling, oh, tumbling. So, pero pagbahin na to, ano yung daghan mga ito. Mga kuwan, wak pa makabahin. Magaling na rin ito, Kid? Wala ko na sa baon. Kid? Dito sa gawas? Baon na? Trabaho kami. Ha? Oh, subang Kid. Wait. Piki man, Dod. Piki man, Dod. Lumayan ko, bay. Tunga po na ko, Kyo. So, diri sa pikas na po, basta tunga-tunga, magkapod. Pagbuhal sa kilo, dili magkapod. Oh, pwede na ito nga. Tunga po na ko, Kyo. Tunga po, Kyo. Tunga po, Kyo. Adili, tagpila may baligyan ni mo, Kyo, balig 100, aron di na ka magsukli. Kanidi na no. Aga-ako na. Oo, agi mo to. Ito, adi. Bilin, ay, wala. Bilin, oy. Kaya man kiya, kan pidat man eh. Ha? Kan pidat. Ano yan? Nga imo? Wala ba? Ibu dah sa. Tuan tahun ti para makanta, mo manta. Ay na nakuha ina, ay na nakuha. Kan pidat na. Tagi ya? Oh, tunga. Ta. Kan pidat. Diyan ko, bay. Ako pala yung urot rin na lang ko. Minay mo kabaon dito kang nanani mo, dahil? Kabaon yung nanani niya. Nini ko ano ni? Di ka na. Suba. Ay sini. Kilawon. Kinaon, nabinako, kitulaon mo. At ang mare. Kani buhat gani. Ang nanani mo na. Eh, kung nasa ninyo ang natimbang, aron dili malipok na sa timbang. Cuman, kamu Kari kuha na kan mo. pidat. Jadi, kuhan pa ba? Ngipot ko. Kapalit ko. Basta ka na iya. Di abi na mo. Ano naman, di? Kana magkabaligyan ka na. Ilayin mo mamaya. Ngawa dia mulai mo.
Kamu dahil bagong kusinero dire. Kapit-kunyal pag yun. Ikan Japan ha. Ikan Japan. Tali pa niya. Ako yata nangyari. Timbangan tunog kinap. Pila ang ilas. Wala. Ano na wala mahal ba yan? Duha gyud. Ano gapo? 300 yung. Kilo? 300. Pila kilo ba eh? Dua na nasa 300 na. 300 ang kilo. 2 kilo mo na sa 600. Pandi pa pulang plan na. Kana mag dito sa kinausan. Wala pa isod ano si ante mo. Sus na pamuli ni Deni. Oh. Oh. Kyo pa ambitas linya na gusto ka kilo kyo. Na kompleto na mo tulaan. Linya ko ano yan gusto ka kilo. Ulo nga mga real. Sibuk na. Yung. Oh, agak ako timbang. Ate similya naman yun. Ang dagko na pagkakas ko. Kilo kakit? Ini bila mereka semua om yo. Oke. Ito ni. Tilaw tayo ay pa. Dili ko for sale. Tula lang po. Tilaw lang tayo pa tilaw. Kain yung tinulang sa bawah niya. Kung kabalo sa dala. What? Tulo ka ko ale. Mura na isda. Walingalan ni walingalan. Si Pande, si Prende, di kabalo anak. Ang Japon. Ilang tawag-tawag ka ni Diamond mo naman. Diamond. Ila sigwaon. Samot na namin review. Murag yung kuan ko eh. Takot. Lamig gina. Gilimpyo, tawag tanang galimpyo. Oke. Oke, mutu. Sudah asa ko ibutang na. Oke. Lunod na mga pugi. Oke. Gitulah gitu, lebasa kayo. Irada tani mga pugi. Apa kilo? Unsay tirada na turun part. Par. Kilo papad tayo, lamiya kayo. Lamig pa nagakilaw. Ana mo na. Ana oy. Ugol mo kayo, bon. Uwi po kay. Ana oy. Sabi dili lang mo naturo na ni. Apa ito ha? Cabuang yun. Selagit anga oy. Kuya kayo mo hiwa na hiwa ay nagpanagot pugi. So. Kasi ami dira. Oh, nasagtuan ninyo ay panakot gamay? Ha? Hugaw nyo rin yun ang tinulay noon. Napay kon dito. Kumato na dito sa na. Ha? Nasa pa na. Napay lang tinilaw. Paglagpad ng isda ba? Yung sa ito ba? Ipot o ipot? Coba. Suba? Toilet sunron? Makatulog na.
Ilaki na na Apel ko din mo sa iwa ang video. Eh, kay ikaw may muse dire sa kuan god, bungsod. Kalimot sa mga to. Terus apa yang magawa sa? Hindi kay. Paas. Katulog mo kayo sa mga itong pagbihon ang kulitin niyo ah. Ulit yung tinahin daw kay Muhammad. Hindi tao, ang nagari apo. Madugay lagi ni mo mula hikit. Na, mingaw na. Ito sinugbay ito pugi. Ano pa ko si kuan bay bin islog ba bay? Wala pa ko kuan, kaling. Ano te? Tanaw ko nung sabi na itong liwit no. Nakuha ko na ron. Kaya kakuha ko na magkita ito bayad na Ano mo muse oh. Muna mo muse. Muna mo muse ako. Yo, musuh poin balik ni. Ihaw gitu coba. Lah, beres man. Pero mag-vlog na po na. Kadugayan.